Posibleng dismissal sa serbisyo ang ipahamtang sa pulis nga nagpositibo sa iligal nga droga sa Davao de Oro. Samtang nagpagula og pagpaklaro ang PRO11 nga dili ang spokesperson niini ang maong pulis. Ani ang report ni Argil Relator. Padayon ang kasong administratibo o restricted sa iyang unit sa Davao de Oro ang usa ka pulis nga nagpositibo sa paggamit og illegal nga droga sa gipahigayong drug test ning baguhay lang. So part man gud sa due process ang pag-file og admin case, tagaan man pud siya og opportunity na explain ng iyahang side. Pero sa history sa Philippine National Police ang penalty sa mag-positive sa illegal drugs kay dismissal from the service. Wala na gipanganlan ang maong pulis nga nagpositibo sa droga. Minimum nga kausa sa usa ka tuig nagapailawom sa random ug unannounced drug test ang mga pulis isip kabahin sa internal cleansing. Naga-drug test sab sila una makaschooling o mag-apply alang sa promotion. Samtang nagpagula og pagpaklaro ang PRO11 nga dili si Police Major Catherine De La Rey ang maong pulis. Kinihuman mikatag sa social media ang iyang hulagway nga giingong mao'y nagpositibo sa droga. Panawagan sa kapulisan sa social media users nga mahimong responsable sa pag-post o pag-share og impormasyon. Careful mo sa inyong gina-post nga factual na siya haron wala po'y madamay nga inosente nga mapasangin lang na noon og dili mao, just like sa kuha nahulog na ako ang nagpositive sa illegal drugs, which is not true. Nag-report lang ko nga nagpositive sa New Bataan as the spokesperson of Police Regional Office 11. Dugang ni Major De La Rey, parayo nilang ginaila kung kinsa ang nasa likod sa maong social media account. Ginatun-an sab ang sunod nga legal nga lakang labot niini. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.